Tubag-tubag di ka sa kuha kimi. Unsa bang kaway? Nanong ningingana ng mga karon? Kisa bigi saligan nimo. Kita nga na bisita dapat atimanon ko nimo. Dili ka bigirana ka. Sorry na good. Suman. Tubag ba ka? Tubag ba ka? No. Paslakan ko ng saging yung baba karon. Kimi, tulog na Kimi ba noon sa mantaon ng Kimi? Uy, sige, ginuktok dia Kimi. Uy, tulog na ba noon sa mantaon na siya? Uy, gaganin na rakadra sa gigmugot ba? Uy, say problema ni mo di ay? Nagul ko ba kay basig dili ka seryoso sa kuha. Noon sa mantaon ng bayhana, uy, gitaba na ganit ka no kay gusto ti ka magkaubanta ka. Ang anak ba sa una kong mama, gitaban sa akong papa niya. Kalit ragbiyaan, gipabuntisan ra. Panuha kay nana nga style, uy, ayaw ko iparya sila ha. Uy, noon sa mantaon ka, lahi man ko nga klase nga pagkatao. Butan man ko, salig lang sa kuha. Saan ako pagsalig sa imo ha? Akong kuya po na problema sa kuha ron. So, ay na nagka-problema na. Dili na ka pangitawon si mong kuya kay wala man siya katultul diriya sa kumbalay. Ay nagununaan ay tulog na lang tanon sa mga tawon ka eh. Una na lang katulog ka. Di ba man ko katulgon? Tulog na ba noon sa mga tawon ng bayhana ni oy, dili ko gusto nga may stress ka ba, tulog na. Ay ka bala ka sa kuwa kay dili man ti ka pasakitan, ampingan man ti ka perminti. Basta i-promise nimo sa kuha ha nga, alagaan ko nimo, dili ko nimo hilab, di ko nimo pasakitan. Ayun na ginawnaw na alagi. Salig lang sa kuha, mayong tao man ko, ampingan ti ka kutob sa akong makayan ako. Sige ha, masalig ko sa imo ha. Salig lang. Ha? Sige, mga tulog na tayo na naalan ang samantaon ng bayhana ni nga. Lahi man ko nga kasi nga pagkatao, kanang una-una ni mo nga gamiton rati ka, ay pag una-una winana kay noon samantaon ka mga negative, mga kay kag una-una eh. Tulog ra na noon samantaon. Sige, mga tulog na ta. Sige. Maglabad rin mong ulo. Sige, una-una anak. Kimi? Asam to si Kimi ay? Hala, basin na si Bato. Let's go. Kimi? Uy, naaraman day ka diya Kimi. Wala man ka na mukaw Kimi. Uy, nga ni mata naman day ka. Aksyon pa ko kabalaga. Abi na ko ni uli na kasinyo ha. Wala na lang tagagipuko kay lamin magayon ng hagok. Oh, mo ba? So, nangapi na ka Kimi? Wala po. Ah, wala pa ka nangapi? Unsa may gusto nimo? Gatas or kape? Gatas lang ako. Gatas imong gusto? Oh, sige sige, wala problema na ikabala ka. Basta naa ka diri sa komputer. Ampingan ti ka at timanon ti kag taman, timplati ka kape karon ha. Paabuta ko diri kay mag-init sa ako ha. Sige sige. Ang kadali lang, di ara ka. Atong timplahan ni kape si Kimi para maginahan siya ba. Aron dili ko niya biyaan. Inaana mo diskarte si Cardong noon sa mantawon ka. Sus. Ati manon sa nato karon kay bag-o pa man. Timplahan ay nagkape kay para maganahan ba. Kailangan sa lalaki, kailangan gentleman ta. Timplahan na tong kape para maganahan sa tuwa. Aron dili tabiyaan. Hala. Wala naman dahil ko'y gatas dahil nabilin di ay galas ko. Kape na lang. Ah, okay na niyo eh. Papir mo siguro na siya. Parisag biskwit. Ah, nantirada diya. Kimi. Di ara imong kape Kimi oh. Init pa kaayo ni. Pasensya kay Kimi ba wala jud gatas Kimi. Kape ra gyud okay ra? Sige na lang, wala na may lain. Sige lang, bahalag pait. Ang importante, tamis ang akong gugma sa imo ha. Salamat kay Ani Cardong ha. So, biskwit mo kaon ka, Ani? Oo, gusto Mukaon ko ka? na. Opo. Ah, sige, ako sa mabrihan ha. Asa may muhang kape? Aw, ayan, nakabalakas ako. Ako na bahala. Ang importante karon. Ikaw, timplahan di ka. Aduhan na lang ta Ani. Oh, sige, tunga na lang ta. Oh, sige. O, biskwit, oh. Lami kayo, no? Ang samantawan ka, siyempre, paimnon puti ka kape. Inaan ako ka gentleman sa imo ha.
Padali lang ha, kay init pa ako sa nang huyupon para dili ka mapasok ba. Labi. Ing anak. Lamiya sa imo ang kape oy. Oh, ing anak katamis ang ako ang gugma sa imuha. Ug unsa kalami ang kape, ing anak pug palami sa imuha. Salamat kay dong ha. Ay problema na so tunga tani. Ako na pod. Ikaw na pod. Ay kan na ong ganahan sa imuha. Imuha na pod. Sige kay magluto sa kog kanon karon ha kay atong pamahaw niya ha. Sige. So dire lang sa ka, ikaw lang sa mga pidri ha kay gusto na ko atimanon ti karon. Ay natukan ko sa biskwit. Hinay lang oy. Inom sa kape para mawala ang kuan ba. Okay. So dire sa ako sa baba ha kay magluto sa ako para pamahaw na to. Sige. Sige dire sa ka. Kani kini ginamos perting lamia nya saging tuslo si ginamos astang lamia syar dili may gugmas kimi sa kuwani ginamos nya saging panahon na para tawgon ako si Kimi kay mangaon na mig saging. Kimi tara mangaon na ta mangaon na ta nakoy saging nilungag dito sa baba ba ha tara mukha kay saging. Oo. Oh, tara, init pa to akong saging gilungag ba. So ambisa na ba kay di ko gusto nga magdaysad og naog ba ha. Dali na. Nahinay lang ha. Nahinay lang. Ang kadali lang kay dawaton di ka. Ay gunit sa akong kamot. Nahinay lang na oh, kay di ko gusto nga mahulog ka. Nahinay lang. Inana di ka kapinangga. Dali. Tama-tama gid niya akong saging giluto okay, init pa kayo. Oh, lamiya sa imo ang ginamos oy. Mukha ka ginamos? Oh, sige lingkod na. Kadali lang ha kay panitan ti kag saging. So inani kadag ko akong saging Kimi. So di jud ka magmay sa akong saging Kimi kay busok, ya tag-as. Lamiya ana oy. So ato gyud na sa ituslo og ginamos. So tilawin niya akong saging og akong nilungag nga perting lamia. Nahinay lang, grabe imo man lamoy yun oy non samantawan ka. Ginagmay lang nga kuan. Grabe kuyawan man sa daan nga isa ka saging imo hampod lamoy yun. Lamiya oy. Lami no, inana ka lami ang akong saging. So inana di ka kapinangga ha. So isulod si mong ulo nga giampingan di ka. Wala ti ka gipasagdan. Oy, nahog. So no, napa oh, kaon. Lami no. Lami no. So ako na pod. Lami juga kaya kong saging ba? Naguna-una na magkaon, wa man namukaw. Alangan gaya kay kapukawon, gigutom na ko. Grabe nakadugay, wa na jud kay klaro karon ba makasarili na magkaroon kimi oy. Ni una ra ganit tagkaon mo yung dayon kag makasarili. Ikaw ba grabe na kay ka manubag sa kuno, hawad na kay katriya ba. Timplay sa kape be. Timpla day kag imo namo kay kamot. Pastilan ni bayhana lang tawar ako na yung tinubagan no, sakto pa rin yung tinubagan sa kuha. Lang namo kay kamot di ba? Di ikaw mong timpla. Unsa man taon yung bayhana dapat buntag sa iyo. Timplahan ko ni mo kape pag mata na ako. Susay. Gusto ko di mo katabang. Nganad po kay style ni mo karon. Wa jud kay klaro karong bayhana nakadugay ba? Wa jud kay klaro. Nagkadugay po, nagka-stricto po ka. Aw normal nga mo stricto ko. Kay og dili ti ka disiplinahon. Manganad ba kasi mo kang kalaki nimo? Alam mo eh? Stila nimo. Sige ra kaon ya. Nang tawag garo, perting kalata sa lamisa. Magbuot man ka. Stila nimo ay. Puro dahil na ni mo. Buntag sa iyo pag gipasapot tag nimo ba? Yes. Ayo kinakatulon ka na mo saging dia. Magbuot. Alangan, giusap man eh. Mutubag-tubag di ka sa kuha kimi. Ay, unsa bang ka oy? Unanong ningingana na magkakaroon? Kisa ba gisaligan nimo? Para nang ginana ka sa kuha. Ang ako ang hangyo sa imo ha. Buntag sa iyo pag mata na ko kailangan naka-ready ang kape diriya. Asa man ang kape diriya? Ikaw ra kape-kape nga ako asa ang kape. Ha? Ikaw di mo timpla day. Wala tawar ko tinubagan nimo, wa jud klaro ba? Kanang bakba nimo sus. Ay na. Busdakay ko ra kinumo karon. Yung testing eh. Ayo jud ko nakita kimi. Kay wa pa kaila sa ko karon mailan na gid nimo nga akong batasan, uunsa ko.
Nganan po ka ha? Amang ka respeto uy, nakaunta diri. Respeto? Mo. Dili na mo usong respeto sa kuha. Basta naa ako sa sakto. Di ko mudapi kog balik. Hawa di oy. Sama Hawa. kay ka, buntag pa kay sayo. Buntag sa'yo. Buntag sa'yo. Gitigaan ako ni maglabad sa ulo. Latawar ako ng mga kubutang dreo, perting kalata. Nya, lataw ang bagirahan dito. O, perting gubuta. Mga napi mga ugason diya, perting dagana. Sama ko ni mo, ikaw di mo lihok. Nya, nakalungag na ka. Wala. O, lantawa. Ay, kaya na nga ako pa'y mulungag. Stila na yung bayahan na ni nga. Sama ka uy. Bahala ka diya uy. Ay na. Kalagot yung bayahan na ka, oy. May pagmuhawa ka riya. Ano bitong ikuha ko naman dito sa akong kuya. Sos, mga tarungan pa juga. Ay, na. Stila ni mo, eh. May pagpadaplin sa ako kay. Si may naik ka, di ka diya karon. Mayra ka sa imong barkada ha. Nganong ikaw pa man klase nga babae nga gihatag sa akong kinabuhi, oy. Nagmahay jud ko bang nganong ikaw gyud ang gipili nako. Sus. Maayo na lang nimo bulagan ang kasing inana nga kasing nga babae. Babae nga tapulan. Dili pwede na sa kuha. Kailangan disiplinahon di ka. Kay mga anad ka sa imuhang kalaki nimo. Pre! Sama na yung problematic mga kayo tawanan. Thank you na kayo. Oy Winston, nakasuri man lagi mo. Aw, langgod! Mura mag di barkada, oy! Oh God. Dayon. Maayo kay nakasuri mo. Langan! Dugay na mo wala kasuri diri ba? Langan. Dayon kol. Dayon lang, Tonico. Totoo na. Unsa may gusto ninyo? Nay, kana? Sihat ba? Shot? Oo. Aw nang sa taon shot raman di ay. Ikaw, Sige. may problema. Unya, wala mo shot unya kay wala pa mo pundo diya sa Red God. Oo. So dali lang ha. Kay me. Unsa man? Dali sa may tubig dire kay nakoy bisita. Sa muka uy, ikaw na lang gud kuha diri agod. Grabe, pre bayahanan eh. Bulita, pero asawa ni mo, eh. Sa pa pre, kay maghihis ako pre. Nausab na mas kimi ba, eh? Okay nun, nausab lagi si Kimi karon pre. Nausab na biyahan na, nausab. Kimi, naunsa ayaw pag inanak Kimi ba? Ayaw ko pa kaulawin dire sa bisita. Ikaw ang sa panugo. Siya na bisita. Padyop sige sugo-sugo. O dira ah! Unsa man nga klase nga biyahan nga ibundak man ng pitsel ug babuak ng pitsel unsa man nakikalagot sa kuha? Ayaw pag inanak Kimi ba kay paulawan mo kunin mo sa akong bisita nako. Wa ko'y labutan nimong bisita. Dali lang pre kay ako sa tong disiplinahon pre. Sagdi nga na, pre. Dili pwede na inana pre kay dili ko musugot nga andiron ta sa mga babae no unsa man tawo ni nga. Awa, sudlan mo ganin mo na, good. Mo gani no nga dili pwede inana kailangan disiplinahon ako na. Mga anad na kay sus dito pwede na sa kuha. Kimi, ikaw ba nanganad ka ba? Unsa may problema nimo, ha? Ha? Sama! Imo kong ipakaulawan sa kubarkada. Gisugot na gani kasi mo ang gisugot. Sama ka. Ayaw pag inana kay gitarong di kadri gilap gipalamon di kadriya. Nga magitana ka sa kuha. Mana yung kakangsawa sa akin ra? Imaniya sa sunod ha, sa susunod. Dili ra kanay imong dangaton. Ayaw pag inana kay basta sa sunod mahinay ka rin ka. Ay, no. Kalagot ka ba? Na. Ikaw hati. Kanang naong mo. Ay na. Ayaw pag inana kay imuharo ko pagkalawan sa kubarkada. Kita ka na bisita rin. Dapat atimanon ko rin mo. Dili ka mag-inana ka. Sorry na good. Suman, tubag ba ka? Tubag ba ka? No. Paslakan ko ng saging yung baba karon. Sorry na gani. Suri. Ay, na. Ikaw ha? O di kay klarong klase nga boyhana ka ba? Ay. Ikaw ha? Nganad na ka ba? Usba na yung batasan ni mo. Dili na pwede sa kuha ng batasan ni mo inana. Sorry na gani no. Tarong na si mga kalaki ni mo. Mabalaan ko ni mo unsa ko ba? Ikaw ha? Sa sunod ha, timanin na. Ako ang masunod, ako imong bana, ako yung masunod rin sa balay. Dili pwede nga under-underon ko ni mo. Kailangan under ka sa kuha. Ikaw ang mo under. Dili kay ako yung under-underon. Timanin na. Ay sige, hilak-hilak niya. Ha? Timanin na ha? So isulod na si mong ulo ni mo. Ang kaniyang akong gipang istorya. Ay taon ni uy. Nang basa jud ko nga nang ikuha ko niya dito ah.